Okay, mga igsoon, mayong gabi inausab ka natong tanan. Ingon sa atong nandan, doon na napuntay live garon nga 30 minutes to 1 hour para sa pagbutyag sa tinuod nga kamatuoran nga gilugpitan sa pagka dili matinuoron alang niadtong mga tao nga wala makatugkad sa atong mga mensahe every time sa atong pag-broadcast. Sa dili pa ta mo padayon sa unahan, ayong gabi maing adlaw diha sa Amerika sa atong igsoon nga si Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland. Og sayang pinalanggang asawa maing gabi usab. Og ingon man sa tanan nga mga Pilipino diha maing gabi maing adlaw kaninyong tanan. Ay adlaw man diha karon sa Amerika. Sa dili pa nato banggiton ang Pilipinas, akong ipahinumdum na usab pagbalik alang kaninyo dinha nga mga Filipino nga naa sa nagalain-laing nasod sa tibuok kalibutan nga kitang mga Filipino ang dako kayong nga papel. Dunay dako kayong papel nga atong giatubang niining panahona karon sa kalibutan. Kay dili ako maulaw, musulti nga ang Pilipinas mao ang gitutukan karon sa Dios nga gamon nga example sa tanang mga nasod sa tibuok kalibutan. Example sa pagkamatarong. Kay dinhi ning nasura ipatindog ang gisaad sa Dios nga kagamhanan nga iyang dumalahon aron sa pagluwas sa tanang mga kaliwatan sa tanang mga tao sa tibuok gyud nga kalibutan. Kay sa unang panahon akong ibalik nga sa unang panahon ang naa sa kasing-kasing sa Dios mao ang nasod nga Israel. Kanang nasod karon nga Israel. Mao kana ang kanunay nga gitutukan sa Ginoo nga unta pinaagi kanila mahimo sila nga example sa tibuok nga kalibutan. Nga ang tibuok nga kalibutan maluwas pinaagi kanila. Mao nga gigama diha anang nasura sa unang panahon sa ilang pagpanggula na sa Ehipto, gigama anang nasura ang gobyerno nga iya sa Dios. Unang gitawag og theocratic form of government. Kana bang upat ka libro diha, kanang sulod sa upat ka libro ni Moses. Upat ka basahon, kay 5 man ang sinulat ni Moses, kanang gitawag og Pentateuch, no? Upat man na ka basahon, Genesis, Exodo, Levitico, Numeros og Deuteronomio. Kanang gikan sa Exodo, Numeros, Exodo, Levitico, Numeros og Deuteronomio, kanang sulod ana gobyerno na sa Dios. Tingog sa Dios ang sulod anang balaura. Munang gitawag og theocratic, kay kanang theo meaning God. Kratik, tingog. Theocratic form of government. Tingo gobyerno nga minugna pinasikad sa tingog sa Dios. Mo na karon ang gobyerno nga nikaylap sa tibuok kalibutan nga giyatak-yatakan sa mga tao tungod sa pagkawala na nilay kasayuran ani kay ang atong mga kaigsuunan nga mga preachers, international, even Filipino preachers, wala na makasabot sa tinuod nga gibug-aton aning gobyerno sa Dios sa kalibutan. Mao na nga
ang ilang gihimo simba na lang, sigin simba, apan nagpadayon nga nayatakan ang kabalauran tulumanon og mga sugo tungod lagi kay sa nahatag og nahimo namugna nga interpretasyon nga bulag sa tinuod nga tuyo sa Ginoo dinhi kanato. Nga sa ato pa dili mao ang aim, dili mao ang tuyo sa Dios. Muna nga ang mga tao nga ilang nahimong ginsakpan nakasala padayon sa pagpakasala o nahimong tunglo sa tibuok nga kalibutan. Mao nga kung inyong balikan pagbasa kaning kaning 5 ka libro ni Moses, magsugod ka bisag kanang 4 lang, kanang Exodo, Levitico, Numeros o Deuteronomio, ang sulod ana puros mga kabalauran, mga tulumanon o mga sugo sa Dios. Mao na theocratic form of government. Ang tuyo sa Dios anang tanan aron nga kadtong mga Israelitas mamintin ang ilang pagkamatarong nga mahimo silang mga buutan sa taliwala sa mga nasod. Mahimo silang mahimong good example sa mga tao. Kay aron nga kadtong espiritu nga gisaad sa Dios nga ipakataw sa kaliwatan ni Abraham nga dili maisip ang gidaghanon adto ipakataw anang kaliwatana. Mao nga aron dili mahitabo pag-usab kadtong nahitabo sa kaliwat ni Cain o sa kaliwat ni Seth nga nagminyo sila nga tungod ni adto natakdan sa kadautan ang kaliwat ni Seth hangtod ngadto sa kaliwat ni Noe nga niini gipalunupan sa Dios ang kalibutan. Mao nga aron dili ito mausab gisugo sa Dios ang mga pangulo, ang mga amahan sa kaliwatan anang mga kaliwatana nga sila dili makigminyo sa mga babayi sa yuta nga sato pa kanaanhon mga hibusihanon kadtong mga kaliwat sa kadtong mga kaliwat nga dili mga Israelitas. Kay aron nga dili sila matakdan sa mga batasan niadtong mga tawhana. Pero lagi kay di man nato ni matago nga wa sila makatuman wa sila mutuman sa ilang kasabutan. Mao nga nahimo natuman ang gisulti sa Dios nga mahimong litag. Mahimong litag kanila, mahimong sala. Tungod ni ana ang mga Israelitas nagpakasala sa hilabihan nga pagpakasala. Hangtod nga ni Hari si David sa tuig 923 hangtod sa tuig 963. Maong paghari niya kay 40 years man nipuli si Salomon. Unya didto ni Salomon nabahin ang Israel sa duha ka bahin. Tungod kay nakasala man si Salomon, pinaagi kang Astarot nga iyang asawa.
Kara man hinod. Sulti ta. Tungod niya na mga igsoon, ang Israel gipabihag didto sa Babylon. Pinaagi ni Nabucodonosor niadtong 606 BC. O gahulaten ang Dios nga matapos ang 70 ka tuig iyang silutan ang hari sa Babylonia. Mabasa nato ni sa Jeremias 25:12 ato ning basahon. Jeremias 25:12. Og mahanabo sa matuman na ang kapituan ka tuig nga pagasilutan ko ang hari sa Babylonia. Ug kanang nasura nagaingon ang Ginoong Dios. Tungod sa ilang kasalanan ang yuta sa mga Kaldehanon, himuon ko kini nga biniyaan sa walay katapusan. 70 ka tuig ang sukod sa Ginoo nga gihulat. Aron silutan niya ang hari sa Babylonia nga sato pa si Nabucodonosor, silutan ang Babylonia. Busa kung atong tan-awon pagbalik ang kasaysayan, niadtong tuig 538 BC, dunay gitawag nga Fall of Babylon, kay nalaglag man ang Babylonia awa niya ng tuiga sa 538 BC. Gisulod man ni Dario the First ang Babylonia, ang palasyo ni Belshazzar nga anak ni Nabucodonosor nga niini iyang napatay. Mao nga nipuli dayon paghari sugod anang dapita sa kalibutan ang Medo-Persia. Nihari dayon ang Medo-Persia nga didto si Dario og si Ciro, kanang ginganlan og Cyrus the Great. Sa pagka 536 BC, nisulod si Ciro didto sa Babylonia og didto niya gisulat ang decree nga kinahanglan manguli ang mga Hudyo nga gibihag ni Nabucodonosor manguli ngadto sa Jerusalem. Dugay pa katumatuman, kay didto naman tumatuman sa paghari na ni Artajerjes sa Persia ngadtong 457 nga negatibo. Mao nay history diha. Unya gikan anang dapitan na usab sa kalibutan. Mihulat ang Dios sa kapituan ka semana nga mao kaning tagna ni Daniel kapitulo 9 24 hangtod sa 27. Nga matod pa dinhi sa tagna kapituan ka semana mao itagal ibabaw sa imong katawhan og sa imong balaang syudad. Sa paghuman sa kalapasan, pagtapos sa mga sala, pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong, sa pagmatuod sa pananawon og panagna og pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Munay tagna nga dunay Kristo o Misayas nga moabot sa gidugayon nga kapituan ka semana nga sa ato pa 490 ka tuig. Mao nga nigwa si Kristo ni anang ika 483 nga sa ato pa tuig 26 AD na kana. Didto na sa ika 5 millennium na sa ikaduha na nga semana sa Dios. Diha si Kristo gasugod
og pamatuod nga siya gisugo aron sa pagpahiuli sa gingharian kadtong gingharian sa Jerusalem nga sa panahon ni Haring David. Apan kay wala man siya mailhi, wa man makaila kaniya ang mga tao nga mga Hudyo. Gilutos man nila si Hesus, mao nga wala mapabarog ni Kristo Hesus ang gobyerno ni David. Wala mapabarog pagbalik ni Hesukristo ang gobyerno nga nahanaw sa pagkabihag nila sa Babylonia. Kay nanguli sila sa Jerusalem anang 457, pero under man sila sa Persya, kay ang Persya man mao ang haring nasod sa tibuok kalibutan. Unya, pag-abot sa tuig 331 BC o 331, gagubat ang Persya o ang Grisya nga niini napildi na usab ang Persya o nipuli ang Grisya nga sato pa under gihapon ang Jerusalem. Under gihapon ang Jerusalem. Mao nga pag-abot sa tuig 168 BC, gagubat ang Greece ug ang Roma. Ang last nga hari sa Grisya mao si King Perseus. Maoy katapusang hari King Perseus of Macedon. Mao to nga napildi ang Greece ug nipuli paghari ang Roma sugod sa 168 BC hangtod na sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo ug hangtod sa iyang pagsangyaw. Nianang mga nasura nga akong nabanggit, wala na mapabalik ang gingharian ni David kay ang Israel under man ni anang mga nasura hangtod nga na-under sila sa Roma. Munay tinuod anak mga igsuon. Mao nga sa pagwa sa tong Ginoong Hesukristo, wa man nila masubay ang panahon. Wa man nila masubay ang mga sukod. Wa sila kabantay nga ang ilang gihulat nga mao ang Misayas diha na gauban kanila. Pero nahibalo sila nga dunay moabot nga Misayas, dunay Kristo nga moabot o ilang paglaom, mao kadtoy ilang paglaom. Paglaom to nila, mao toy gilauman sa mga Hudyo. Nga kanang Kristo mao nay muhari pagbalik didto sa Jerusalem sa trono ni David. Apan pagguwa ana wa man sila'y gisubay, igo ra gahulat pareha ba karon? Igo ra gahulat pero lay gisubay nga panahon. Naghulat og timailhan do mga talimadon. Dugay ra kayo ng talimadon ni guwa. Dugay ra kayo. Hantod karon gahulat lang gyapon sila talimadon. Didto sa Israel maupod gihapon. Gahulat sila mga talimadon. Nahibalo sila nga kanang Kristo moabot dili mahibaw-an, mutungha lang na. Mabasa ninyo na sa Juan City 20 City, no? Atong basahon. Sa Juan City 20 City. Hinuon na sayod kita diin gikan kining tawhana si Hesus. Ug kun mahitungha na ang Kristo, walay bisan kinsa nga masayo diin siya gikan.
Mao po na karon ang gikuptan sa mga tao. Nagtuo sila nga si Kristo mobalik pero walay nasayod. Sa Israel mao gihapon. Nahibalo sila nga dunay Kristo nga mutungha nila, dunay Misayas nga moabot nga maghari puli didto sa trono ni David. Pero ang ilang rason walay nasayod gihapon, diin siya gikan. Tungod niya na kay nigwa man si Kristo nga usa ka Pilipiaw kaning Israelitas, wa nila dawata kay dili man labaw nila tan-aon. Dili abogado, dili maestro, na mao na nga dili sila paander og mga tao nga ilang tan-aw walay grado. Dili sila paander, mao nang wa gid nila dawata, wa sila mutuo nga si Jesus mao na kadtong Kristo. Tungod niya na failure ang ilang paghulat og na failure ang plano sa Ginoo nga alang kanila. Singa sila unta ang muris sa kalibutan nga mahimong example sa pagkamatarong sa stage sa drama sa Ginoo. Aron ang tibuok kalibutan maluwas pinaagi kanila. Apan kay wala naman nila karon. Mao nga gipakita dayon nato nga dunay uwak nga nitungha sa Israel nga gihulog kanang flag sa Israel. Gihulog atong uwak. Nga sa ato pa sugo kadto sa Ginoo. Talimad-on kato nga wala na nila ang wala na nagtutok nila karon ang kasing-kasing sa Ginoo. Kabhang na ang mga Israelitas karon, kabhang na lang. Kay kanang uwak involved man na sa panahon ni Noe nga gisugo nga wa na mubalik. Mao nga mubasa man ang Ginoo og talimad-on, sinyalis sama sa kang Cain o kang Abil, yang gibasa pinaagi sa halad. Kaya diha makita man nato ang kasing-kasing sa tao. Kung tinuod ba nga siya matinud-anon sa iyang pagpangalagad sa Dios. Didto ni Abraham ni tungha ang mananagit nga mga langgam ug gibasa kadto sa Ginoo nga ang ilang kaliwatan madumuluong sa nasod nga dili ila. Nga sa ato pa mubasa ang Dios og sinyalis. Mao nga kadtong gihimo sa uwak nga gihulog kadtong flag, sinyalis kadto sa Ginoo aron makita sa tibuok kalibutan nga wala na sa Israel ang huna-huna sa Ginoo nga sila ang gamon nga example sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Naa na natong mga Filipino karon. Nganong naa natong mga Filipino? Tungod kay kanang gingharian, gihatag man sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga ni Kristo. Inyong basahon sa Mateo Kapitulo 21, 42, 43. Mateo 21, 42 o 43. Natay Bible diriha nga Greek o Gideon o kaning King James. Unay Bible na to. Kaning Bible na to nga Greek, mga kaigsuonan, ancient Greek gini, original ni nga translated sa Hebreo. Mo nga kanang English ani gabaylo. Na gabaylo pa. Dili sama sa modern karon nga kuana kanang arrangement na kayo.
Kani gabaylo ana gabaylo. Kay gi word for word man ni pag-translate sa mga scholar sa una. Translated pa ni sa gitawag og Septuaginta. Katong Septuagint, katong sitinta ka mga Hebreo hanon, sitinta ka mga Israelitas nga nag-eskwela pagka Greek. Kay aron matranslate nila ngadto sa Greek ang mga pulong sa Hebreo kay ang Greek man Greece mo may nahimong kapital nga nasod sa tibuok kalibutan puli sa Persia sugod ni adtong tuig 331 nga negatibo. Anaan ninyo niha, anaan ninyo pagsabot mga igsuon. Dili kay puro ra mo basa diri, basa didto. Unya wa ninyo tan-awa ang istorya sa kalibutan. Mao na nahitabo karon nga kung inyong paminawon ang mga debate-debate nila, puro ra gyud diri sa Bible at tuyok-tuyok. Wala tan-awa ang panghitabo sa kalibutan. Mao na nga matod pa ni Kristo, kung mubanos ang kangitngit kadtong naglakaw sa kangitngit di na kahibalo kon asa siya padulong. Kay puros raman pasikat padaghanay og mga teksto. Ang atong pagtuon sa kasulatan tibuok gyud nga kalibutan. Mao nay atong pagtuon. Mao nga atong gibasa nga dunay 70 ka mga tawo nga Grigo nga nag-eskwela pagka dunay 70 ka mga Hebreohanon, mga Israelitas nga gipaeskwela sa Ginoo didto sa Greece aron makatranslate sila sa mga titik nga Grigo ngadto sa sa Hebreo ngadto sa Grigo. Munang na-translate na dito sa Greek aron mabasa dayon sa Greek ang mga sinulat sa mga propeta. Inana ang tinuod. Muna nga dinhi sa dinhi sa Greek Bible, ang Ecclesiastes dinhi is kongregasyon, dili church. Kongregasyon. Itong basahon, kay diri sa Matthew 21 sa King James. Ingon man ni diri. Og si Jesus miingon kanila, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayud. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo adtong mga Israelitas ug igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Muna kun atong basahon ni dinhi sa Greek nga Bible nga naay translation nga English sa ubos sa mga letra. Rao? Kita ninyo niyo? Tutukin ninyo mayo. Tutukin ninyo. Translated na ha. Kung kining inyong ubos nga igsuon, makabasa og Greek, makabasa po og Hebreo. No, makabasa ko og gamay. Gamay ra kayo. Makabasa ko sa Hebreo, makabasa ko Greek. Gamay ra pod. Di po ko moingon nga dako.
na atong basahon o giunsa ni pag-istorya. Ligi, Aitus, Jesus, oy, Diputi, Ani, Muti, Intas, Erapias, Aitun, In, Apiduki, Masan, Uy, Kodo, Muitis, Aitus, Iginitun, Is, Kipalin, Ginyas, para Kuryo, Iginito, Aiti, Kai, Istin, Chumasti, in Primis, Emon, Dia, Taito, Ligo, Umin, Oti, Dia Taito, Ligo, Umin, Oti, Artisitay, Emon, di Basilia, Tun, Tiyo, Kay, Du, Tisitay, Itmi, Kulyunti, Tos, Karpus, Aitis. Moto'y gisulti sa Greek sa Matthew 21:42-43. Ligi, meaning is saying. Aitos, to dim. Di, Jesus, the Jesus. Oy di puti, never. Anig, muti. Did you read in the scripture? Scripture, sa ang scripture diri is eratais. Scripture, eratais. Aitun. Eratais. Ditun. Una makabasahin taon ko og Greek nga gamay rapod.
May rain tahon ang akong mapasahan aning Greek. Dili pod ko miingon nga dako. Liton, stone, which rejected the ones building. This one came to be into head of corner. Beside Lord came to be the head, and it is wonderful head in eyes of us. Through this I am saying to you that will be lifted up from you the kingdom of the God, and will be given to nation, making the fruits of it. Muna ang gisulti. Muna nga dili gid malibak ninyo ning Greek. Nga ang gisulti diri will be given to a nation. Ang kingdom of God, kanang gingharian sa Dios. Kanang gingharian sa Dios is kingdom of priest. Kay mga pari man ang magdumala sa gobyerno ni Kristo. Dahil si Kristo dayon ang supreme priest, anak. Siya ang head nga pinaka-head sa tanang mga pari. Mao nga wala naman na sa Israel gihatag man sa nasod nga mamunga sa mga bunga niya sa to pa mahimong Christian country, mahimong Kristiyanos nga nasod ang gipasabot ani. Dili Roma ang gipasabot kay wala pa si Kristo matao hari na daan ang Roma. Wa pa si Kristo matao diha na ang Roma. Gingharian na daan ang Roma from 168 BC. Unya, Roman Empire ang West. Roman Empire nahugno sa 476 AD. O ang East Roman Empire sa 1453. Wala na diha ang kingdom of God. Wala na diha ang kingdom of priest. Wala na. Mao nga di man mahimo ni nga wala tay sukod. Kay gihatag man sa Ginoo ng sukod, do na gitay sukod. Aron dili mahimong tigmo-tigmo ba? Kay sumala sa akong giingon nga kanang sukod mo nay lig-on testigo nga mo testify sa tinuod nga sugilanon anang tuiga. Pusa kung atong pangitaon ang nasod nga atong ipasikad sa pagpanguli sa mga Hudyo aron sa pagbalik pagpatindog sa Jerusalem ni anang 457 isubtract na nimo sa 2,000 years. Kay 2,000 years man ang gihulat. Sumala sa Osya 6:2. Ingon man diri nga tapos sa duha ka adlaw ipahiuli ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw kita pagabanhaw niya o kita magapuyo diya sa iyang atubangan. Osya 6:2 na.
Unya kay di man na pwede nga adlaw ang atong isipon nga adlaw ra adlaw para Lunes, Martes, Merkules, di duha ka adlaw na ng Lunes ug Martes. Di man na maong adlaw ah. Adlaw man na nga dunay katumbas nga 1,000 years. Kay diri sa ikaduhang sulat ni Pedro, ikaduhang sulat ni Pedro, Kapitulo 3, versikulo 8, ingon man nga, mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabuta, ining usa ka buta nga tinuod. Naraw. Apan mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabuta, ining usa ka butang nga tinuod. Nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig, ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Busa, kanang duha ka adlaw sa Usyas nga giingon tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli ang kinabuhi. Kung imo nang gamon sa usa ka libo ka tuig ang katumbas, mahimo na nga 2,000 ka tuig kanatong tao. Sa ikatulo ka adlaw nga sa ato pa, ikatulo ka libo ka tuig kanatong tao, diha mahitabo ang pagbanhaw ni Kristo. Apan kay di man mabanhaw ng tao nga dili yan ni Kristo. Busa didto sa usa ka nasod, itisok ni Kristo ang pagtulun-an niya nga mao ang Christianity. Busa gikan sa 457 during the time of King Artaxerxes of Persia, isubtract na nato sa 2,000 years, the answer is 1543. Dili man na siya binutbot. Kay kitang mga Filipino nasayod ta nga kung atong basahon sa History of the Philippines, anang tuiga mo ipag-abot ni Roy Lopez de Villalobos o ang atong nasod gibunyagan sa ngalan nga Pilipinas. Excuse me sa kadyot lang. Palihog kuno ko sa brief history of the Philippines. Atong kuan kay atong basahon ang kuan kadtong pag-declare ni Roy Lopez de Villalobos nga Las Islas de Pilipinas. Sa to pa, kurik ang atong formula. Kay kanang 1543, insakto man gyud nga ika 2,000 years of Christ from negative 457 during the reign of King Artaxerxes of Persia.
Mao nga gikan dayon anang tuiga sa 1543 ang buluhaton sa Ginoo ana dinis Pilipinas. Mao ang pagdevelop sa Kristyanismo nga pagtuo. Busa ang ato mga kaigsuonang Katoliko Romano sa tinuod dako kayo sila na-contribute sa misyon sa Ginoo dinhis Pilipinas nga gamon kani nga Christian country. Busa undangan na unta nato kanang pag kuan aning mga CFD kay dili nato na sila kaaway. Dili sila mutuo, di lang nato pod patuohon. Pero kami igo lang mi mutubag sa inyong mga hamon, inyong mga pangutana diha sa Facebook. Kay ug di po nato tubagon, di po nato ikasulti ang tinuod. Ug dunay mga tema diha nga atong gi-clarify aron nga hinay-hinay nga ang tao mahibalo sa kamatuoran gyud nga tinuod. Dili kay ang tao mawala na lang sa kalibutan ang sulod sa iyang kasing-kasing ug hunahuna kadtong dili tinuod nga pagtuo. Muna nga dunay mga doktrin nga atong murag gikontra nato gumikan ana nga doon naman ko'y dili gid tinuod. Sama nang maingon mo nga si Kristo nagtukod og simbahan sa Jerusalem, wala siya katukod. Kung ang inyong buot ipasabot siya gyud mismo. Wala siya katukod. Nya kay igipalao man na ninyo sa mga tao nga nagtukod siyang simbahan didto. Di amo nang gikontra kay dili man na tinuod nga nagtukod siya didto. Kay ato mang basahon ang lihok sa panahon. Anang mga panahonan niya. Saan niya pagtukod nga kanunay siyang gilutos sa mga parisyo. Kanunay siyang gilutos sa mga saserdote. Unya wala mo tuon niya ang gobyerno sa Israel. Wala mo dawat niya ang gobyerno. Batuon gani siya sa mga Hudyo. Makatukod ba day siya ana? Muna nga ingon siya, ang anak sa tao walay kapaorarayan sa iyang bukton. Na dili mayo na nga atong ipatuos mga tao nga nakatukod siyang simbahan, binutbot man na dayon. Di ang mga tao ana nituo nga hangtod sa ilang kamatayon nagtuo sa bakak. Ana, kay kani manggong magyabutas kamatuoran, daghan gid tag mabangga. Basta atong isulti ang tinuod, daghan gid tag mabligsan. Nya labi na ani nga dugay na kay nila nga pamatuod na lisod naman na bawion. Munan dihan dapita ana magbangi gid ta diha. Basta kay 100% saksi ang Ginoo nga si Hesus wala makatukod og building nga simbahan didto sa Jerusalem. Kay ang mga apostolis tago-tago ang ilang panagtigom sa una. Pero moingon mo nga si Jesucristo nakatukod sa grupo nga mga Kristiyanos kana mutuo kog dako kay pagtuo. 100% ang akong pagtuo ana. Pero moingon mo simbahan dili. Mahimo na dayon siya nga hugos-pukos. Ilad nga sangyaw. Mo nga kaning ako atong gi-clear ang kasaysayan sa kalibutan kung dili ba tinuod sama ng 1543
nga ang gingharian sa Dios ihatag matud pa dinhi, the kingdom of God will be given to a nation. Will be given to a nation. Sa to? Will be given to nation, making the fruits of it. Moni siya. The kingdom of God will be given to nation, making the fruits of it. Sa to pa, ihatag sa nasod nga mamunga sa mga bunga niini. Unang nasod man nagyatagan sa to pa mahimong Christian country. Una nga sa 1543, human nga ang atong nasod perfect na nga gihinganlan sa ngalan nga Pilipinas. Pagka 1565 niabot si Roy Lopez de Villalobos. Si Miguel Lopez de Legazpi. Pagka Abril 27, iyang gigubat ang hari sa Cebu nga anak ni Humabon nga mao si Tupas. Og napildi si Tupas. Mao nga nilaya si Tupas sa kabukiran sa Cebu uban sa pipila ka mga sundalo niya nga buhi. Og ang mga kampo nila gipadauban sa mga sundalo ni Miguel Lopez de Legazpi. Mao na nga doon na dayoy balay didto nga nasunog. Nga didto makita ang Santo Niño nga gibili ni Magellan sa asawa ni Humabon nga si Juana. Busa na huna-huna ni Legazpi nga kadtong mga tawhana mao ang kaliwatan sa naumol nga nahanaw nga Kristiyanos sa pag-anhi ni Pedro de Valderrama niya ng 1521 sa Marso 16 sa pagkadiskubre sa atong nasod. O pagka-Abril 14 nabunyagan ang 800 katao ni Humabon sa pagka-Kristiyanos. Hangtod lang to dayon sa Abril 27 kay sa pagkamatay ni Magellan sa gubat nila sa Mactan ni Lapu-Lapu. Sa gubat nila ni Lapu-Lapu dito sa Mactan anang 27 sa Abril, gimasakir man ni Humabon ang 27 ka mga survivors nga fighters nga gidumala ni Duarte Barbosa, puli ni Magellan. Sa to pa, nisukol sila sa mga Kristiyano nga Kastila. Munang nahanaw tong mga Kristiyanuha kay na mauli man ang 115 ka mga tao dito sa Spain nga wala makabilin og pari para i-continue ang Christianity sa Pilipinas. Mao nga pagka 1565 human sa gubat dito sa Cebu ni Tupas,
Padad-an dayon og sulat ni Legazpi si Tupas nga pabalikon didto sa Cebu aron ibalik niya pagtindog ang iyang gingharian og tabangan sila ni Legazpi, di na sila awayon. Mao nga tungod ni ana nituo dayon si Tupas og niuli siya og nag-friend sila. Nahimo silang amigo og diha dayon gikasal ang pag-umangkon ni Tupas nga si Handulaman sa sundalo ni Miguel Lopez de Legazpi nga si Andrea Calapati nga usa ka Grigo nga sundalo. Motoy nahimong first Christian wedding of the Philippines. Unay atong tan-awon nga di ba mahimo tang binotbot. Di ba ta maka istorya aning mga tao og bakak nga hangtod sa ilang kamatayon nagbalon og bakak nga pagtuo. Mao nga pagka 1568 sa Marso 21 midawat pagka-Kristiyano si Tupas nga anak ni Humabon. Og didto dayon nagtuloy-tuloy ang mga misyonaryo gikan sa Spain dinhis Pilipinas until nga ang Pilipinas namunga sa Kristohanong pagtuo. Busa dako kayo ang akong pasalamat sa atong mga kaigsuunang Katoliko kay sila dako kayo og tahas nga natuman dinis Pilipinas kay ang gingharian di man ihatag sa nasod nga dili Kristiyanos. Busa munay contribution nila sa buluhaton sa Ginoo diri sa Pilipinas. Busa may unta nga inyong dawaton sa hinay-hinay kaning atong pagtarong og sangyaw kay aron nga kunsad ninyo ang Espiritu Santo diha nga daghan kayo dayon nga Katoliko ang makadawat sa pagkabanhaw. Inana na. Nya ang mga pari nato, mga kaigsunan natong pari ilang higpitan ang pagpa-implement sa balaod sa Dios. Kay aron nga makapanilhig sila sa kalibutan. Makapanilhig sila sa Pilipinas. Sama sa gihimo sa ubang mga leaders nga ilang gihigpitan ang pagdumala sa ilang mga katawhan pareha sa ako. Sa akong pagdumala bisan usa ka tulo nga bino bawal na sa akong mga sako. Bisan ang pagtan-aw sa mga diskuhan, bisan sa paglili sa mga pasugalan, bawal na. Walay bisan kinsa nako nga mga sakop nga akong tugutan pagtukod og mga pasugalan. Sama pananglit anang mga bulangan, braha, mga hantak, uban pa nga klase sa sugal, bawal na nako. Kung dunay sakop nako nga magbuhat ana at automatically tangtangon nako sa grupo. Ang pagpanigarilyo numero 1 bawal nako. Mo nga dunay ning anhi nga nanigarilyo wala na sila mobalik. Kay naulaw tingali sila. Kay bawal ng panigarilyo. Tungod kay sa kaluwasan sa Ginoo
physical ang atong lawas nga luwason, dili material. Aw dili tung namatay na nga sudlan og balik dito sa espiritu. Mao nga ingon ana unta ang buhaton sa mga pari. Kung ang tanang pari sa tibuok nga kalibutan magbuhat ana, bisan sa Pilipinas, ang Pilipinas may nahinay og kausab. Ang mga tao may nahinay pog kausab. Kay mga wala madayon kanang dagkong kasinuhan. Kay Katoliko raman ang manganha ng kasinuhan. Kanang mga hubo-hubo diha sa Manila, kanang mga diskuhan diha nga hubo-hubo. Mawala na unta na siya. Kay naa diha gidugok ang mga tulisan. Tungod sa kamahal kayo anang ilahang soft drink, mahal kayo ng ilang babay. Mao nga ang mga tao nga walay insaktong negosyo mo intra na lag panulis. Aron makasapi o makasulod sila ng mga diskuhana. Unya, kung makalingkod sa politiko, purting kawatana, purting tikasana. Kaya aron makatigom og daghang kwarta, ay ang ibangka anang sugal, yang ibangka anang anang kasino, yang ibangka ng mga disko. Mao na hinungdan nga dili sila mahadlok magbuhat ana kay wa man higpiti sa mga pare. Pero kung higpitan na ninyo, kay bisan unsaon ninyo og tambag, di man na sila mutuo. Kay na may mga pari in taon nga manghilak na lang gani og tinambag. 14 taong luya ng pare de Cebu. Ug sa Davao, maghilak siya, maghilak. Pero wa gyud kapuslanan tong luha. Kay inighuman ato kadtong mga tawo nga to sa simbahan. Wa gyud to nadala sa iyang luha. Pero kon tangtangon ninyo inyong disregard ang mga sakop ninyo nga magbuhat ana, mapugos na sila undang kay mubalhin na sila tinuhuan. I-disregard man po na dito sila og dili manggibag-o. Kay di man po na makasulod diri sa kuha og maurag hapon na sila mga kinaiyaha, mga batasana. Inana unta ang gihimo sa mga kaparian. Aron nga makapanilhig mo sa Pilipinas. Bisan sa Pilipinas na lang. Dili kay dugay na mo sa kalibutan, wa mo kapanilhig. Giangko ninyo nga kamo ang tinuod nga tinukod ni Kristo, ngano nga ninyo silhigi ang kalibutan? Nga kamo man di ay ang tinukod ni Kristo. Si Kristo, kung siya magtukod og relihiyon, sikta, dili ingon ana ang doktrina ni Kristo. Nga pasagda na lang niya ng mga tao nga mga wala magbag-os kasing-kasing. Mura ragbuang si Kristo ana. Siging yaw-yaw si Kristo nga pagbag-o niya narang mga tao diha sa iyang atubangan. Kada Domingo ampo, kada Domingo ampo. Ingon si Kristo pagbag-o mo. Kada Domingo balik dito, sige, bag-o mo, ay mo buhat ana. Pero pagawas nagbuhat, na siya buang. Kay dawaton ragyapon na itong mga tao, hangtod nga mamatay itong tao. Unsaon pagwa sa matarong? Unsaon pagwa sa matarong nga tao, nga manakod man to siya dito, manakod. Kay maumputoy tanawon sa iyahang silingan. Maumputoy tanawon sa entapad. Di wala ya mo'y matarong nga sakop ninyo. Mga dagko na yung palahubog, mga sugarol. Nya kanang palahubog ug sugarol,
Kawatan man na. Kung mo na'y mahimong opisyal sa gobyerno, dili na mahadlok mga wat. Di na mahadlok man limbong. Kay walay Dios nagikahadlukan ang kasing-kasing ana. Mao nga akong tambag ninyong mga pari. Kamong mga pari karon kay daghan man mog mga sakop sa inyong simbahan. Buhatan ninyo ang gisugo ni Kristo diha kaninyo. Nga kinahanglan inyong disiplinahon ang inyong mga sakop. Inyong aksyonan. Ang dili ninyo mutuman sa inyong balaod, tangtangan ninyo. Papahawaan ninyo. Di lang mo mahadlok nga magamay mo kay mubalik man ang Ginoo, panalanginan, mudaghan mangyapon mo kay manganak man ang inyong mga tao. Di hangtod nga ang mabilin diha mga buutan ng mga tao. Mahimo ng kasaligan nga modumala sa gobyerno nato. Muna siya. Muna atong misyon karon. Kani akong misyon mga igsuon, dili ni simbahan nga magpadaghan ra kog simbahan, dili. Gobyerno ni sa Dios nga tukuron nga manuka dinhi sa balaang syudad nga mao kaning dapitan. Anhi din himugwa kaning gobyernoha. Makita unya ninyo sa ulahing adlaw nga ang mayor namo diri pari na. Ang among vice mayor pari gihapon. Ang mga city councilor down to barangay leaders antol hangto didto sa purok leaders. Puros mga priest ana. Ug sila dunay usa lang kaagalon nga ilang gitan-aw, ilang gituuhan. Inigtindog anang gobyernoha, diha pa mo makakita og tinuod nga kalinaw. Tinuod nga panag-angay og tinuod nga kahamugaway sa kinabuhi nga wala nay sama karon nga purting nag-anto sa tumang kalisod. Makita unya ninyo ang kausaban sa atong nasod. Kay wadon man dayon nato kaning mga hilo. Kanang mga bomba nga hilo. Nga gibomba sa mga prutas, gibomba sa mga utan, gibomba anang mga humay nga moingon nga dili mamunga og di bombahan, dili na mao. Mamunga ang humay bisan dili bombahan. Diha na mo makakita og hinay-hinay nga ang mga tao dagkog edad. Mula pa sa tag 100 to 100 ang edad. Kay wa na may hilo nga mosulod sa atong lawas, nga makapahugaw sa atong dugo nga mao ang kinabuhi. Hangtod nga mahimo dayon ang tibuok nga Pilipinas. Abot dayon ang panahon nga ang atong presidente usa ka pari. Bisan ang vice presidente pari. Kanang mga senador pari na sila. Hangtod ang gadumala sa probinsya, mga syudad, mga lungsod, puros mga pari. Kadtong pari nga dunay usa lang katingog nga gisunod. Dili tong mga pari nga samas mga pari karon nga walay gisunod nga tingog. Basa-basa lang anig Bible ani, pero walay usang gisunod. Kanang gobyerno sa Dios dunay usa lang katingog ang gisunod, ana. Dili kay daghang pari ana, kalain-laing pari, dili na kay gubot gihapon na.
magdebate ra na dito sa Malacañang. Pananglitan, ang atong gamon, Paris Katoliko, presidente, unya pare sa Aglipay ang bayis, manggisungag na. Manggisungag na dito ning unag Karabaw. Mao nga dili ingon ana ang gobyerno nga mobarog sa Pilipinas. Kanang mga pari padulong sa down to kinaubsan, adunay usa lang katingog ang ilang gisunod, ang labaw nga pari nila. Manay tinuod ana mga igsuon, didto pa mo makakita og kalinaw sa Pilipinas. Bisan ka ng mga rebilde, mga naog na sila sa bukid. Yawa na sila kontra nga gobyerno sa Pilipinas. Kanang mga Muslim, manghawa na sila, mangundang na sila sa ilahang mga tinguha nga pakigbisog batok sa atong gobyerno. Kay mahimo man ning equal ang tanan. Kita Manila ang kaangayan sa atong gobyerno nga mao ang gobyerno sa Dios. Samtang dili nimo tindog, walay kalinaw, walay panag-angay, walay hustisya ang Pilipinas. Wala. Samtang di pa nimo tindog. Kay kanang mga opisyal nga atong gipalingkod, dili og dili malauman. Dili masaligan. Mao kanay tinuod nga kitang mga Filipino karon ang front line didto sa langit. Sa kasing-kasing ug sa hunahuna sa Dios. Kita ang naa sa iyahang atubangan nga unta didto kana sa Israel. Mao nga manghinaot ako sa tanang mga kaigsunan natong Pilipino nga naminaw sa bisan asa nga nasod sa tibuok kalibutan. Hinaot unta nga muduyog kamo sa atong misyon alang sa pagpabarog sa gobyerno sa Dios nga magsugod sa balaang syudad o sa mukaylap sa tibuok nga Pilipinas. Kung mahimo ni sa tibuok nga Pilipinas, mahimo dayon sa tibuok nga kalibutan. Inana dayon ni. Mao nga isang oras naman ta kapin, ora man ay atong live, maayong gabi kaninyong tanan ug mobalik ako sa maora gihapon nga takna sumala sa panahon kung dili mag-ulan, kay mag-ulan alingugmugman. Mao nang diri ra ta kutob ug daghang salamat sa inyong pagpamati.